Baha na gyud diri sa tribo. Wala, mabiya dyan yung original nga kuan sa tubig. Oh my God. Oh? Hindi pa ni simentado ba? Grabe ni. Wala, ano na, ni apaw na sa kanal. Oh? God. Magsigi pa ni ron ba? Nauna lang. Dugay-dugay pag-uli. Tungod sa BTR. Naka. Perting lapawan na tubig. Tubig eh. Sino dyan? Wala. Baka namang Hindi, yun uli na ba? Oo, uli na. Di ba po nagyan-nagyan? Wala, baka nagyun. Kung nagtaod-taod pa tadi nga takaagi. Lord. Jesus. Dili ng pastikas. Kaya pagka ni? Look na ba? Katakatapok kung taag-taag na to. Palingki ron. Palingki kay daw tanawag ka sa BTC Butik River. Ang tapo kayo sama gani ang mais kay wala nang sa na dito pika side na nahimuan man siya kanan. Nakanan ba yan? Wala sa pabayang siya. Bahaan na jud. This is in Salvacion. Salvacion ni siya. Grabe itong apaw sa tubig. Sana naman eh. Puro patro ka ha? Makaagi pa ta? Ati sa pamata na ama. Oo, ano o? Pagkaduloy sumay. Diyan. Diyan, baha. Ano na ang duway ba? Failures na matutungan ba? Tapos wala pa din produkto, barato. Oh my God. Ang may Di na ni diri kay naman day nay kanal. Ang so ni irrigation. Diya na nagsubay ang tubig. Puno na pud oh. puno ang Kung wala pa pud ni wa na gani ran ni apaw diri. Naman o baha naman stikas.